God, hallelujah. Kisay andam na mo dahil itong buhi nga Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya sa Psalm 47:1. Clap your hands, all you people, and shout unto God with a voice of triumph. Amen. Hallelujah. Atong dahil ko na itong buhi nga Diyos na may kadaugan. Tungod kay atong Diyos na gumadaugon usap siya. Hallelujah. Everybody clap your hands. Clap your hands. All you people, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing a shout. Sing a shout. Woo! All you people, let us magnify the name of the Lord. Lift them high. Lift him high, all the heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high, all the nations. Lift him high, all the earth. Oh, the Lord our God is holy. God is holy, yes, Lord. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. For the Lord our God is worthy of our praise. Yes, hallelujah. You are worthy, Lord. Everybody clap your hands. Clap your hands. All you people, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing a shout. Sing a shout. Woo! All you people, let us magnify the name of the Lord. Let him high, let him high, all the heavens. Let him high, all the earth. Let him high, all the nations. Let him high, all the earth. For the Lord our God is holy. Yes, you are holy, Lord. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. For the Lord our God is worthy of our praise. Lift him high, all the heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high, all the nations. Lift him high, all the earth. For the Lord our God is holy. Yes, you are holy, Lord. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. For the Lord our God is worthy of our praise. Hallelujah. Jesus, the mighty name of Jesus. Lift the name of Jesus. Yes, no other name but Jesus. We lift the name of Jesus. Yes, hallelujah. No other name but Jesus. We lift the name of Jesus. No other name but Jesus. Yes. Some walls in triumph. Some
Dios walay sama kanimo Ginoo. Amo gayong pataas ang imong pangalan o Dios. Amo gayong ipasigarbo ang imong gamhanang pangalan tungod kay wala na laing pangalan nga gamhanan nga makahimo gayud sa pag-ayo sa tanang mga balatian. Hallelujah. Buhi o gamhanan gad ka nga Dios. Kani adto o karon ug sa walay katapusan. Usa ginadaig namo imong pangalan o Dios. Inapasidunggan namo imong pangalan o Dios. Tungod kay buhi ug buhi gayud ka nga Dios sa among mga tag-usa nga kinabuhi. Hallelujah. We worship you, Lord. We magnify your name. For you are the great God. You are awesome God. Oh, we bless your name. Hallelujah. We worship your name on high. Hallelujah, Lord. Oh, Hosanna in the highest. Oh, blessed be the name, oh God. Continue to worship the Lord. Oh, hallelujah. We praise your name, Lord. Hallelujah. You are worthy. You are worthy, Jesus. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great, for your name is great and greatly to and I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great. For your name is great and greatly. Yes, hallelujah. Praises to your name, and I sing praises to your name. Yes, hallelujah. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to I
great God. Hallelujah. He's the Lord. Yes, hallelujah. You are so great and wonderful, God. City of our God, the holy place. The joy of the whole earth. You are so great, God, and great is the Lord, and whom we have the victory. He is us against the enemy. We bow down, O Lord. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name. And Lord, we want to lift your name on high. Yes, hallelujah. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth from heaven above. Once again, and great is the Lord. Yes, hallelujah. You are worthy, Lord. He is us against the enemy. With joy of the whole earth. Great and great, yes, hallelujah, Lord. Is the Lord, and whom we have the victory. Yes, you are our victory, Lord. He is us against the enemy. We bow down, we bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name. Yes, hallelujah. We lift your name on high, oh Lord. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth from heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. Atong itaas atong mga kamot sa tumuwing na Diyos. Yes, hallelujah. And Lord, we want
your name on high. Oh, you are so wonderful, God. Hallelujah. Come and worship the Lord. Open your mouth and worship the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. We thank you so much, Lord. Hallelujah. Thank you for your faithfulness. You are so faithful, God, and you are a good God. Hallelujah. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Imo gay nang himaya kadungganan. Hallelujah. You are worthy, Lord. Hallelujah. Tapos gayon ikaw, nga mong pasidunggan, O Diyos. Imo gayon ang himayag kadungganan, O Diyos. Hallelujah. Tungod kay gamhanan ka nga Diyos, milagroso ka nga Diyos. Buhi og dako ka nga Diyos nga mong gialagaran. Dako nga Diyos, gamhanan nga Diyos nga mong dalampanan. Sa kanunay, ikaw lamang among gisaligan, O Diyos, ug gilauman. Wala na lain nga Diyos nga sama kanimo, O Diyos. Ang Diyos ni Moses, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Hallelujah. Ug ikaw sabang among Diyos karon. Diyos nga buhi o gamhanan, nga among ginaday kung among gialagaran. O ang among Diyos nga among ginahulat ang iyang pagbalik. Ug kami nagalaom niya na, O Diyos. Hallelujah. Dalaygon ka, mahan sa walay katapusan. Atong pasalamatan, atong buhay nga Diyos. Salamat sa kinabuhi, O Diyos, sa milagro sa kayuhan. Salamat, Amahan, sa kaligon, kadasig, imong ihatag sa matagusa ka namo, O Diyos. Salamat sa imong pagamping sa matagusan imong makanakan, Lord. Nga niya ang imong mga katawhan, safety, ginuma din ang ugon, malipayon, nga nagapangalagad kanimo tungod kay ikaw man ang tinubdan sa tanan. Kinabuhi na mo ang among gininhawa, ikaw ang tagihan ni tanan. Busa takos gay ikaw ang among pasidunggan, pasalamatan ug alagaran sa tibok namong kinabuhi tungod kay among giila nga ikaw gayud ang tagihan sa among kinabuhi, O Dios. Dalaygon ka man sa walay katapusan. All the glory, praises, thanksgiving belongs to you. In the mighty name of Jesus, ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Nakalingkod na ang tanan. Pasalamat po sa Ginoo ako sa iyong kasama. Tungod kaya akong ipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang kaayo. Bisan pa sa tibuok simana, siya nagauban ka nato. Bisan pa naanaw sab kita diri nagakatigom aron sa pagsimba sa iyang pangalan. Ato siya pasalamatan tungod kay siya naghatag sa ato ang gininhawa. Kinabuhi og kusog mao nang dako-dako kadaugan tungod kay Ginoo. Wa gyud nagabiya ka nato, siya gyud na naghatag sa og supply bisan pa sa atong gininhawa. O bisan pa sa atong mga pagkinahanglan mao na kun dako kadaugan tungod kay ang Dios nahigugma ka nato. Ako ibalik dong gimaya dias tumoy. Kinsa pa ang hatag og kadaugan. Manila diri sa subangan. Dalago ng Diyos mga idol. Pibok adlaw, ipasimana dito ko sa bukid. Nagtatrabaho ko dito. Ako ka lang nagbigil ko lubin. Akong ipasalamatan ang Ginoo nga nakusog ngayang gihatag ka nako. Yang ipakita nga ang Diyos mayo gyud sa akong kinabuhi nga sadiya nga nagbigil ko dito. Siyempre magbigil ang puha gyud ang lubin, magkatap gyud ang lubin. Ako ipasalamatan ang Ginoo nga kusog ngayang gihatag ka nako nga wala gyud ko niya pasangking nga kusog gyapon ko katong lubin. No? Basta akong ipasalamatan ang Ginoo mga igsoon kay wala ko yung laing ipasilunggan ko di ang Ginoo lang yun kay sa diya nga magsaka ko klubi mga liya ko sa Ginoo nga ako po kinaro Ginoo ikaw rin yung nakatag ko kusog na ako nga kulisaring ito yung mga nga mananaloy ko ng Ginoo sa kuha nga ang puso na ko pag
sa lupi, wala ingon nga na ay mga kulian. Ako ay gitulamatan ng Ginoo mga igsoon tungod man gud sa kusog nga iyang gihatag kari kanako nga muna nga nagparayag ko sa gibuhat sa Dios sa milagro nga kita sa ko ang kinabuhi sa Dios nga una sa tanan nga diyang makatkat tulagi sa lubi ang kusog nga iyang gihatag kanako iya kong gilikon wala gyud mga katulian nga imong nga nalaylay ako mga til ako mga kamot. Ayan yung kung ipakita na mahal dyan yung sa kuwan. So na to, sabot usap to na to, napagkatinuod lang, usap to na to. Sa milagro sa Diyos nga gihatag sa matagusan na ito pagkinabuhin nga nagmanungkuson ka sa atong kadaugan, sa matag-adlaw, tugod-tugod kadadlaw nga igsoon. Kung atong mga lesson, ang gibuhat sa Diyos na tuwang kinabuhi matag-adlaw, pinin kita ginabang o yung ginabutan na. At yung pasidonggan na ginuulong na sa kusong atong ginagamit, piminti nagkabagol, piminti nagkasupply kayo ng Ginoo. Kung ito salamat ang Ginoo, kay ako pagbigyan nagmanapuso ng Diyos sa akong trabaho sa bukid. Dalay ko ng Diyos mo ito. Okay, praise the Lord, salamat kayo. Pero isa pa'y kuan, alatay isa ko akon. Tapos kuan, kung isa pa'y na kadaugan dire, manilang dire sa tubangan. Amen. Hallelujah. Dili na po pakyason ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios tungod kay gamahanan gayud ang atong buhi nga Dios. Kay katong Martes naglaba ko pagkagabihan nagikalinturan ako nya sakit na kay kong mga lawas. Giubo na ko sakit kay kong ulo. Ko Lord, karong Domingo magsunglit ra ba ko Lord nya giubo ko. Kaw yung magakuha ni Ginoo. O nagpasalamat ko sa Ginoo nga wala gyud sa akong pagsungod wala gyud kanang akong ubo. So gamahanan gay datong buhi nga Dios no. Kay ipasinati niya ang iyang gahom. Ipabati po niya na mga balatian kay gusto niya nga ipabati niya ang iyang gahom. Amen. Dili niya buot nga kita ano na tay mga balatian nga nang murag isa ni masakitan ta kung dili diya ipabati niya ang iyang gahom sa atong kinabuhi nga siya gamhanan gayod nga atong Dios nga gilagaran. Amen. O nagmadaugon gayud ko kay sa akong pagsunglit wala yun ning tukar ang ubo. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kaniya lamang ang tanang himaya o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Okay, so salamat kayo sa mga nag-testimony. Ming sulti kuno sa kamaayo ang Dios sa ilahang mga kaugalingon. Salamat kayo sa inyo. Amen. Uban, next time na po, next Sunday, kinahanglan nga bubungat buta ang mga pagpasalamat nga sa itong nga Dios. Amen, para malipay ang atong Ginoo. No? Ato ang ipahayag pa na nasa itong mga kaigsunan nga inanak buta nga ginana punta pag-amping pag-labang sa Ginoo sa mga miaging adlaw o semana para po malipay yun ang Dios. Amen. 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 Nahimo tang witness kung unsa ka maayo ang Dios gani kanato. Amen. So nining kabutagon ninimo rasa makaigsunan mag-aadto kita dinha sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, magapanindo kita. Samtang kita mag-aabri sa itong mga Biblia diha sa Marcos 1, mga bersikulo gikan sa 14 ngadto kini sa 20. Okay? Marcos 1, 14 ngadto kini sa 20. Okay? Basahon nato kini mga kaigsunan. Sa diha nga bilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea. O nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayon ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa inyong suli o biyai ang inyong mga sala o tuuhi ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa dapin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang managsuong mananagat
si Simon o si Andres nga namukot. Unya miingon si Jesus kanila, kuyog kamo kanako o tuluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot o mikuyog kaniya. Mipaday si Jesus sa unahan o nakita niya si Santiago o si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakyanan o sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita nila kang Jesus, gidapit niya. O sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan o ban sa mga sinuhulan o mikuyog sila ng Jesus. Mao kini ang mensahe nga ato ang pagpaminawon karon. Let us pray. Dalaygon ang imong pangalan, Ginoo. Itungod kay maayo kay ka sa among makinabuhi, Lord. Salamat kaayo, Lord, bisa pa sa bagong adlaw nga imong gihatag ni kanamo. Another day, Lord. Another Sunday nga aron kami nga nagatigom karon mga orasa. Aron nga himayaon ang imong pangalan, Ginoo. Aron mapasidunggan ang imong pangalan. Pinaagi sa mga alwiton ug mibungat kami mga pagpasalamat nga kanimo, pinaagi sa pag-witness kung unsa ka kamaayo sa mong kinabuhi. O bisa pa niini mo orasa o Dios, magapamati na sa kami diha sa imong mga mensahe. Salamat, Lord, nga ikaw magatudlo nga ni kanamo, pinaagi sa imong mga pulong o pahinumdumi kami o Dios, aron Ginoo kami mubuhat diha sa imong mga buluhaton nga imuhang gisugo nimo gani kanamo, Lord. Kami tanan o Dios, gisugo nimo o Dios di ini nga buluhaton o gana. Sa pagsangyaw sa may balita kadto sa mga tao. Salamat kaayo nga ang gahom sa balang espiritu magapamuhag sa matag usa mo ka mga kasing-kasing dinhi mo orasa. Salamat kaayo nga usa ka oportunidad nga kami makadungog na usa diha sa imong pulong, Ginoo. Salamat kaayo sa mga idulungo nga anda mamati diha sa imong mensahe o makasing-kasing nga anda na usab mudawat diha sa imong mga pulong. Ang tanang kadungganan o Dios, mga pagtuboy, mga pagpasalamat diha lamang kanimo ang tanan. Sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Okay? So, praise the Lord. Maayong buntag ka na akong tanan. Nalipay ba ka nga niya ka? Okay, so praise the Lord, no? Pinahanglan dyan ka magmalipayon ta. Kay haduol na ang iyong pagbalik. Amen. Ha? Ang uban, tingali, ubati dyan ka hadlok. Kaya mag-isgot ganito, hak ka na bitong pagbalik sa Ginoo. Before pa siya mubalik, daghan dyan kayo o mga pangitabo, ngilad kayo. Ha? Amen? Pero, usa ka reality nga inanad yun ang mahitabo. Mo nga mabalik si Jesus Christ kay dili niya gusto nga magpabilin ta nining kalibutana kay maguba lagi ning kalibutana. Amen. Ha? Muna nga kinahanglan maglipay ta. Kay haduol lang yun ang iyang pagbalik makaigsunan. Ya karon sa teksto nga atong gibasa in Mark chapter 1 verses 14 to 20, agdimahan ako kini og God has called you to find a man. Or, ang Diyos nagtawag ganha kanimo, aron, nga ikaw o ako, mamukot og mga tao. Amen. Mangisda, or mamukot og mga tao. Si Andres o si Simon din managsuon sila. Si Andres o si Simon managsuon. Usa sila ka mananagat, mangisda o mangisda o isda, literal. Ha? Gitawag sila sa Ginoo. O misunod sila nga anak ni Jesus Christ. Ikaduha nga managsuon, si Santiago o si Juan managsuon gihapon. Mga anak kini sila ni Zebedeo. Ha? Apan sa dihang gitawag sila sa atong Ginoong Hesukristo,
mikuyog sila nga anak kan Jesus Christ. Wala na sila nagpabilin dinaa. Ang mangisda o isda. Literal. Amen? Ha? Lantaw na ito kini ha? Mao kini ang mensahe nga ato ang paminawan karon mga kaigsunan nga magpahinumdum nga ni kanato. Kung unsa ka importante gayud nganong isangyaw man gyud nato ang pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Ha? Amen. Ha? Verse 14, sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Kaya tungod lagi si Juan, kining Juan diri ang nabilanggo, that is John the Baptist. Ha? Or Juan nga magbubunyag. Ha? Nabilanggo sa kay gipabilanggo sa ni Herodes. Kitaguan siya. Amen. Ha? Hangtod kami abot ang panahon nga giputlan niyo sa ulo. Giputlan sa balihado ng iyang ulo. Ha? Kaya tungod kay birthday mangguto ni Herodes, o yan, nasaysayaw ang anak ni Herodias. O niya, dalipay kaayo ang Herodes. O niya, ingon dayon si Herodes. Nga sa anak ni Herodias, bisan unsa imuhang pangayoon, ako ang ihatag. Mibalik ang maong anak ni Herodias nga sa inahan, ang Herodias. Ngutanan sa mga atong pangayoon. Ingon ang hari, kung sa atong pangayoon, ihatag daw niya. Ang advice sa maong inahan, nga pangayoon nila ang ulo ni Juan Magbunyag. O ito nga, dili na jud ka bawi ang maong hari kay tungod kay bisan unsa man daw iyang ihatag, pangayoon ihatag man daw niya. Wala nga bisan og naluoy pag-ayo si Herodes anak kang Juan Magbunyag. Pero mi pasulabi jud ang naging binuhatan nga dili maayo. Amen. Kay nakagusto man po siya kang Herodias. Amen. Muna, giputlan nilang ulo si Juan nga magbubunyag. Amen. Yung diyan, ginato makita nga, nga gitugutan sa Diyos nga, maputlang ulo si Juan magbubunyag. Nga sa manika alagad sa Ginoo. Mo pa yun ang nagbunyag sa tong Ginoo. Ha? Pero mula ginatong ginaingon lagi nga, kung panahon na Judia, panahon na Judia. Amen. Amen. Inagyo mo protection ang Diyos nga na kanimo. Pero kung dili pa nimo panahon, i-safety jud ka sa Ginoo. Amen? Ha? Amen? Diyan na to makita karon nga bisan tuod gani ang mga alagad sa Ginoo kaniadto, mamatay pa magani sila sa sakit kaayo nga mga pamaagi. Amen? Amen? Ha? Pero nasayta human sa kamatayon ang kalag padulong gayon sa langit. Amen? Amen. Ha? Ha? Kay ang kamatayon sa sakatawo nga matarong nga nagalagad gina sa Ginoo kadaugan kini. Amen. Verse 15, miingon si Jesus Christ nga naha kanila. Nga miabot na gayon ang panahon nga maghari na ang Dios, busa hinusuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuhi ninyo ang maayong balita. Gusto ni Jesus Christ nga ang maayong balita pagatuuhan. Kinsa man ang maayong balita makaigsunan? Jesus Christ. Gusto sa atong Ginoong sa Kristo nga pagatuuhan siya. Nga siya gikan sa langit kami ani sa kalibutan nagkatawang tao aron nga muluwas nga sa mga tao. Mo ni ang gusto ni Jesus Christ nga ang mga tao motuo na kaniya. Ha? Kay miabot na gayon ang paghari o panahon nga maghari na ang Dios. Sa usa nga paagi nga maghari ang Dios. Siyempre, sa dihang usa ka tao, muduol nga anak ng Jesus Christ, maginulso siya sa iyang makalapasan. Mga ipasaylo sa tanan iyang mga binuhatan nga dili mayo, harian Diyos siya. Amen. Ni Jesus Christ sa iyang kasing-kasing. That is why, sa dihang si Jesus Christ na ang maghari diha sa iyang kinabuhi, nagpuyo diha sa iyang kasing-kasing, milingkod diha sa iyong kasing-kasing. Ato pa, si Jesus Christ na ang nag-dominar ganha kaniya. Amen. Amen. Kung unsay isugo ni Jesus Christ, pinaagi sa mga pulo nga atong madungog. Tumanon yun nato kini. Amen. Amen. Ikaduha, nasayta nga hapit na po ang paghari ni Jesus Christ,
literal. Amen. Amen. Nga moabot ang gingharian sa itong Ginoong Hesus Kristo ni wala na yung makatumpag ni ini. Amen. Amen. Kaya ang iyahang giharian niya ng panahon na puro na mga tao nga matarong o wala na mga dautan nga tao. Amen. Amen. Kaya mga tao nga dautan na naman sa impyerno ni ana nga panahon. Kapag itong mga tao nga nalagad nga na sa itong Ginoong Hesus Kristo, niya si Jesus Christ ang atong hari dito sa langit. Amen. Haduol na yun ang pagbalik sa itong Ginoong Hesus Kristo. Verse 16, samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang managsuong mananagat. Kisay mananagat sa tuwadriya. Nakatesting matingali, patigit yun inanak nga minunta nga mananagat ka. Ang mananagat gani is ka ng mo na imuhang trabaho. Amen? Diha ka na buhi. Samtang naglakaw si Jesus, yato napita diha sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang nagsuong mananagat nga si Simon o si Andres. Mao ni ang pagtawag ni Jesus Christ kanila. Kaya wala pa may 12 apostoles di ining panahon nga iyahang na natawag. Amen. First nga iyang gitawag yun si Andres o si Simon nga managsuon nga mananagat. Daw sa ato pa kini magsuon kay mananagat man kanunay anaa sa dagat. Laod aron nga mamukot. Amen. Aron nga kini sila mamukot. Unya miingon si Jesus kanila, kuyog mo kanako og tuluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Amen. Sa pagpanagat og mga tao. Amen. God called them para mamukot or managat og mga tao. Ang nakanindot lang yun diri kaya tungkol kini si Simon o si Andres, wala di pag duha-duha, wala i-reaction, nga mga mensahe, gikan nga na kanila nga ito kang Ginoong Kristo. Ang mga tana bang anong mapuyog mga mensahe mo Kaya samang ka. Amen? Kanindot na aning among trabaho, managat mi permente. Pero sa madihang, sa pag-ingon sa itong Ginoo sa Kristo nga kuyog kamo kanako o tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao diha-diha gibiyaan nila ang ilang mapukot o mikuyog sila kaniya. Amen. Amen. Gibiyaan nila ang ilang pukot. Kaning pukot mao man ang ginagamit para mga isda. Kung walay pukot, wakay pukot niya mo ato ka dinaan sa laod. Sa umani mo, mulangoy ka, nakuli mo. Amen. Pukot ang ilang ginagamit kani adto para gyud nga makuha sila mga isda. Gani karon hantod karon pukot gahapon ang ginagamit. Amen. Ginabawalan ang maglabay og mga usa diha, dinamita no kay mga maapil ang mga gagmay, mga corals diha sa ilalom. Ginabawalan yun na. So pukot yun ang ginagamit mga kaigsunon. Gibiyaan kini sa managsuon ang maong pukot o mikuyog sila nga ng Jesus Christ. Amen. May padayon si Jesus sa unahan o nakita niya si Santiago o si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Mga mananagat po. Dito sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Sa samang paagi o sa pagsulti ni Jesus Christ nga na kang James o kang Peter, mausap ang iyang pag-ingon o mausap ang iyang gisulti ngadto sa managsuon nga mao si Juan o si James. Amen. Si Peter
Simon pa man na siya kaniadto, Simon. So wala pa siya gitawag sa tong Ginoo. Pero sa dihang gitawag na siya sa Ginoo, ilista na iyang pangalan og Pedro or Peter. So si Andres o si Peter managsuon. Ang igsoon po ni John is si James. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busag gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan uban sa mga sinuhulan. Napos sila mga sinuhulan po. O mikuyog sila. Asa sila mikuyog? Ngana kang Jesus Christ. Amen. Gibiyaan nila ang ilang mga trabaho kay gusto nila nga musunod nga na kang Jesus Christ. Kaya nakita nila nga aduna pa'y mas labing importante na dapat buhaton ang pagpangisda o ang pagpanagat og mga tao. Importante kayo ni makaigsunan. Wala gina. Nga kini misahi ang makaigsunan, nagpahinumdum ka na ito magikinahanglan kung gusto ta musunod ka na kan Jesus Christ, dili kita magduha-duha. Amen. Wala man po nagpasabot nga mag full-time ministry ka sama ni John o ni James, ni Peter o ni Andres nga mag full-time ministry ka nga biyaan na nimo ang imong pagpamasayro o biyaan na ba nimo ang imong pagka carpenters o biyaan na ba nimo ang imong modules manguuma pagka manguuma wala nagpasabot nga biyaan nato kini. Amen. Amen. Kay dili maka full-time ministry. Amen. Maliban lang kung full-time ministry ka. Amen. Imuhad yung ihalad ang imong kinabuhi nga na sa Ginoo. Within, kana na jud ang imong trabaho. Amen. Amen. Iyo kaayo ang ilahang pamaagi, ilahang na sinati kaniadto Jesus Christ way kwarta. Amen. Way kwarta si Jesus Christ. Wala manggaling ingon si Jesus Christ pag full-time ministry kaya tagaan ta ka og 5,000 every month. Or si John ba, o si James, o si Peter, o si Andres, nangutana, kumukuyog mo si Muhan, nami binulan. Magsabot sa ta. Amen. Adi, nalabi mo sunod si Muhan, gawa man kay kwarta. Amen. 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 Ay pagpatuga-tuga og tawag sa Muhan. Amen. Nana ba no? Pero mo lagi na they are walk by faith. Amen. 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 Wala may kwarta si Jesus Christ pero kaya kayo niya pakanon ang mga tao. Amen. Amen. 5,000 men ipakaon ni Jesus Christ, wala pa'y labot sa pag-ihap sa mga kababailhan o sa mga kabataan. Nanubra pa yun og tag-12 kabukag. Kaya tungod lagi, naglakaw sila dinaa sa pagbuhat sa bulhaton, inubanan sa pagtuo. Amen. So diha usab sa tuag kinabuhi karon, isip nga nangalagad kita nga na sa Ginoo, wala man tuod nga gibiyaan nato ang atong matrabaho. Unta, dili po nato ikarir yung pag-aayo atong trabaho. Alos wala natin panahon nga na sa Ginoo. Atong hinumduman ba nga, ang Dios maoy mo supply sa tanan natong pagkinahanglan. Amen. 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 Kung panahon sa pagsimba, mo simba jud ka. Kay ang Dios ray mo provide di anang tanan ni mong pagkinahanglan. Si Jesus Christ gani ang iyang matinud-an, wala mga sila mga trabaho, naglakaw-lakaw mangani sila within 3 years kapin para lang sa pagpamantala sa may balita, pero nangabuhi man sila. Pinaagi lang sa pag-ampo ang Dios mo hatag kung pagkaon nga na kanila. Amen. Amen. Usay ko lang tag pagtuo sa Ginoo pagsali. Wala nga atong pagtrabaho, taas pagpanahon, ya diha sa pagbasa sa pulong sa Ginoo pagpamalandong na. Kay tungod kay atong uno na lagi is babad yun sa trabaho. Kay gusto nato makakwarta ta. Pero wala ta masayod, o nakalimot ba ta nga sekreto na sa panalangin nga unahon ra gyud nato ang Ginoo. Amen. Amen. Saka pa maagi ang Dios. Sumsaon nimo og trabaho dira overtime bakal trabaho. Sa umla waga pong kay kalipay.
Kapuyan pa imong lawas dinaan yung kay panahon sa Ginoo. Amen. Pero kung unahon nato ang Ginoo, ha? Naan siya pagabuhaton lagi makaigsunan. Amen. God called us para managat na og mga tao. Ang tao o ang Kristohano mo nga dili sa makapamanaa panagat og mga tao tungod kay napisi naman sa diha sa iyong trabaho. Amen. Amen. Bisa mo sa lang katao mga masira nimo wa pa jud na kabuhat ana. Kay tungod kay mas taas ang atong panahon diha sa atong trabaho. Amen. Ha? Gusto sa atong Ginoo nga ang iyang pulong nga maong pukot ato kining gamiton ngadto sa mga taong nakinahanglan siyang mensahe. Amen. Amen. Gusto sa Ginoo nga kining pulong nga ana ni kanato. Ana ang pulong nga ni kanato. Gusto sa Ginoo nga ato kining kasi tawag anang ikuan? Sama sa pukot, si tawag na kung ilan ang ikuan? Ha? Tak-tak. Okay. Itak-tak na nato ni ayusig dala-dala. Amen. Amen. Kinahanglan naman ang pukot gani ka nato, kinahanglan itak-tak nato ni ngadto sa uban para madakpan sila. Kung dako sila pagtuo nga na sa Ginoo, pag-ila sa Ginoo, niya nang tumura, madakpan niyo sila. Amen. Ha? Pero kung gamay ang ilang pagtuo nga na sa Ginoo, lagmit posibilidad yun nga di sila kasunod sa mong pukot. Kay mo gawas raman na sila sa bangag. Amen. Pero kung dako sila pagtuo nga na sa Ginoo, may response sila nga na sa Ginoo, madakpan niyo sila sa maong pulong sa Ginoo nga mong pukot. Ha? Ang importante lagi makaigsunan nga ang pukot sa Ginoo, nga magpulong sa Ginoo, ato kini itak-tak. Amen ngadto sa bang tao. Dili kinahanglan nga sige ta og bit-bit ini. Amen. Amen. Sa nato? Amen. Itak-tak ta nato kay daghan kinahanglan sa pulong sa Ginoo. Amen. Faith comes by hearing, hearing the word of God. Amen. Kung ang tao magapamati sa pulong sa Ginoo, kaya tuwa magitaktak ang pulong sa Ginoo ngadto kanila, maabot po ng pagtuo nga na kanila. Amen. So madakpan niyo sila dinaa sa Ginoo. Muna nga di niyo makawang ang ato ang pagtaktak sa maong pulong sa Ginoo ngadto kanila. Amen. Kaya magapamuhat man na sila ang makinabuhi. Amen. Di niyo masayang atong paghago makaigsunan. Ha? Ha? Muna nga, gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan uban sa mga sinuhulan o mikuyog sila kang Ginoong Jesucristo. Yan ang nagisgot man kita ni ini. Ha? May tungkol sa pagpanagat ng mga tao. Kaya tungkol naging makaigsunan, hapit na o haduol na ang iyang pagbalik. Amen. Amen. Haduol na ang pagbalik sa itong Ginoong Jesucristo. Gusto sa itong Ginoo nga trabaho na ta. Amen. Bisan o ginahinay lang. Amen. Muna may ingunta nga, lisuda na ang iyang gibuhat ko eh. Di man ako na makaya. Siyempre. Makaingon dyan taniana nga, pagalisod na ang iyang gibuhat ko eh. Na kaya man kayo niya mo share sa pulong sa Ginoo sa daghang mga tao. Di na ko na mabuhat. Lord, wako'y talent, anak. Kasi kinahanglan buhaton yun nato. Pero ayaw lagi pagtanaw sa uban nga kana bitong makaya din nila ang pagbuhat sa pagsangya o pagwali sa mga balita ngadto sa daghang mga tao. Ayaw tan-awa na. Amen. Kundi inahinay usa ikaw nga musangyo sa mga balita. Amen. Usa ka tao, duha ka tao, matrain ka ba? Matrain ka. Ayaw na yung tanawa itong naa sa mga taas na or daghan na o mga nabuhat mo na maglisod ka. Instead nga, mangandoy ta nga ang Dios mo gamit gani kanato o handang punta dapat na magpagamit. Amen? Amen. Ha? Diyan ta matrain. Sa dihang musulay kita. Amen? Pero kung dili ka musulay, di may tabo. Amen?
Wa di mahitabo nga matakdak nato ang pulong sa Ginoo. Ngadto sa bang tao. Ha? Amen? Ingon pa ni Jesus Christ diha sa John 4:35. Kato sa panahon nga naging sulti si Jesus nga na sa babaeng taga Samarianhon, after ni Ana, nagatok po sila nga na, nagatok po si Jesus Christ nga na siya matinunan. Busa, mingon si Jesus Christ nga na siya matinunan. Juan 4:35, dili ba nag-ingon man kamo, mga 4 pa kabulan una moabot ang ting-ani. Apan tan-awa ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol o gipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Amen. Ha? Nag-isgot po ni umang-uma. Amen. Nagikinahanglan nga harbiso nato itong mga tao. Amen. Amen. Harbiso nato sila. Ang gamito nato mao ang pulong gihapon sa Ginoo. Amen. Kaya nagamataw karon nga nagulat lang na sila sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. Ayaw ta kabalo kanat matawanan di ay motuo na sa Ginoo mudawat. Ya maluwas po sila. Ha? Ang tuwalan yung buhato makaigsunan ang pagtaktak, ang pagsalibay, ang pagsabwag sa pulong sa Ginoo ngadto sa ubang mga tao. Kay hapit na ang pagbalik sa atong Ginoo. Ug makaluluoy katong mga tao, tawhana o katong mga tao nga wala habii ang ilang kasing-kasing sa atong Ginoo sa Kristo. Kung balik ang atong Ginoo sa Kristo kalaglagan yun ang ilang padulungan. Amen. Sugo sa atong Ginoo sa Kristo diha sa Matthew 28 verses 19 to 20. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw. Ha? Pagpanglakaw. Kagabi tong pagpanglakaw nga importante kayo. Dilitong nanglakaw ta, nagsuri-suri ta din sa beach lang. Walay hinungdan ang mga binuhatan o mga buhat. Nag-enjoy ka, pero ang Ginoo wa ma-enjoy. Gusto sa itong Ginoong Kristo nga diha sa itong pagpanglakaw. Himua. Yun sa himua nga ako mga tinunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. O tudluy sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Amen? Tudluan sila. We go and make disciple to all nations. Ha? Isangya na nato ang maayong balita ngadto sa mga tao. Ha? Aron nga mahimo silang tinunan sa atong Ginoo. Amen. Ang sulti pod ni Pablo nga na kang Timothy, ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 2. Sa iyang gisulti dinhi ama kaigsunan. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 2. Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong nadungog o madungog nga akong giwali at abangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Amen. Sa dihang di matuto pag-ayo ni Pablo si Timothy usa ka batanon. Ingon si Pablo nga nakang Timothy, kung unsa gani ang imong nadungog nga mga mensahe nga ni kanako nga akong gitudlo anak kanimo. Itudlo pud ni ngadto sa uban. Amen. Itudlo pud ni ngadto sa uban. Ipakailap. Amen. The same as sa dihang kita nakadungog sa pulong sa Ginoo, kinahanglan ako pud ning isulti ngadto sa uban. Amen. Ang pinakanindot nga buhaton sa mga Kristohano karong panahon na mao ang pagbutiyag sa pagkamaayo sa Ginoo ngadto sa bang tao. Amen. Ibutiyag ba? Sa ato pa dili itago-tago. Amen. Kung sinatin nato ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, ato aning ibutiyag ngadto sa bang tao. Amen. Amen. Aron nga makadungog sila. Makita nila ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Makita nila ang pagkabigugmaon sa Ginoo.
Muna ingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 10 verse 26. Matthew chapter 10 verse 26 to 27. Busa ayaw kumukadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an, o walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, meaning private. Amen? Private. Kamo lang. Amen. Sa dihang gisultihan sila ni Jesus Christ, gusto ni Jesus Christ nga masulti po to nga mga mensahia nga ilang yung ngadto sa mga tao publicly. Ang isulti ko kaniyo diha sa ngit-ngit kinahanglan, isulti niyo diha sa hayag o katong kamuray na kabati kinahanglan ibalita niyo ngadto sa uban. Ang balita nga ato na dumog makaigsunan, matag Domingo, matag Miyerkules o mga bulaton di nasa Pangginoo nga bulaton, dili COVID-19, dili mga balita diha sa panggalibutan o sa ang mitabo. Amen. Siguro mo quote man tani anak tungod kay mga kalamidad man na, mga pagpahinumdum nga hapit na mobalik ang Ginoo. Pero ang balita gyud nga ato ang yung ginapokusan, nga ato ang ginapaminaw sa matag bulaton sa Ginoo, mao ang pagkamaayo sa tong Ginoo. Amen. The gospel, ang pagka mahigugmaon sa tong Ginoo, ang iyahang grasya, ang iyang pagka kaybulungan. Sa rin gugma nga ni kanato bisag tuod kita mga dautan. Amen. Mao ni ang balita makaigsunan. Nato ang ibalita pud ngadto sa uban. Usay sige tag balita og COVID-19. Gusto naman ang COVID? Sila naman ang active cases karon sa tao. O niya, labi na ang sultihan, latulon po kayo, adlok po kayo. Amen? Di na mo gawas sa balay. Nag-lockdown sa giyaha. Diyan sa balay. Yan, di na pa yung magpasulod. Isawa na lockdown. Nag-lockdown sa giyaha. Kapag may mo maluktok, may mangayo, tanaw ragbuan, bitana. Mahadlok. Basig. Matapdan. Amen? Pero wala sa masayod. Ang tao dapat mas mahadlok sa sala. Amen? Amen. Ang COVID, o unsa pa na dinaang ang mga balatingan o sakit o virus, sila makapatay rin sa lawas, pero dili na makapatay sa kalag. Amen? Muna nga ang dapat hadlukan sa mga tao kining sala. That is the true virus. Pwede kaayo mo dala kanimo diha sa kalaglagan. Amen. Ug mao gani kini ang hinungdan kining sala. Mao kining hinungdan nga hantod karon pag ang tao wala pa diha sa Ginoo. Siyempre ang iyang kinabuhi iyang espirituhano nga bangin nailayo diha sa presensya sa Ginoo. Muna nga siya naka-isolate o naka-quarantine. Nining kalibutan nga puno sa kangit-ngit o kagilad. Amen? Tungkol sa sala. Pero sa dihang kung sa mo dawat ka na kan Jesus Christ, adunay yung kaayuhan ang iyang espirituhano nga bangin. Amen? Ang iyang pagadawtan o ang sala nga nanganak kaniya pagailuan kini sa tong Ginoong Kristo. Muna sa dihang utusan nga na kan Jesus Christ, maginulso siya sa iyang makalapasan. Mudawat siya nga na kang Ginoong Kristo. Siyempre, makalikawas sa dinaa sa isolation room. Kangit-ngit ni ining kalibutana. Wala sa nagpabilin dinaa nga naginusara uban ang kaaway o pag-ulipon dinaa sa buhat nga dili maayo kay tungod kay gikuha na siya sa tong Ginoo. Amen. Naibalik na sa dihaa sa iyang amahan nga tinuod niya iyang pamilya. Amen. The God of Father in heaven. Amen. Amen. May gani pag ang tao ma-virus lang ni ining kalibutana, literal nga virus makaigsunan. 14 days ra ka i-quarantine. Amen? Amen. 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 Pero ang sala, nga ang anak kanimo, ya wala pa ka kang Kristo, nagpabilin yung kang naka-quarantine o nahiliyo din na sa presensya sa Ginoo. Amen? Amen? 14 days ra ka nga, nahilayo diya sa imong pamilya. Amen? Matay pa juga dili naka
dili na ka makita sa imong pamilya. Amen. Sinala po sa picture, nga po kita nagpabilin diha sa itong sala, that is the spiritual virus. Di kita makita sa itong amahan dito sa langit. Amen. Kaya dito ra ka lubog sa impyerno. Pero ang tao nga nangalagad nga na sa Ginoo, sa nagpabilin nila sa isolation room or quarantine room. Amen. Kaya tungod kay naibaliktad ta diha sa itong amahan. Hantod nga call kita sa itong Ginoong Hesukristo, makita na yun nato ang Diyos dito sa langit. Amen. Jesus Christ is the mediator between God and man. 2 Timothy chapter 2 verse 5. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Amen? Siya ang hinungdan, si Jesus Christ, nga naibalik ta diha sa mahan kaysa nagpatunga. Pinaagi sa kamatayon, gibirat na niya, balik diha sa balik diha sa atong amahan. Amen? Pero kung ang tao, wala nibalik diha akan Jesus Christ, kung siya makita, di na sa iyong amahan na nasa langit. Amen? Mayroon ba yung untag pagsunog dito sa impyerno? Titawagan na, matunaw ka? Ingrinit? Di ba yun matunaw dito Mapabilin yun kang buhit dito Nga mag-antos hangtod sa katapusan. Huwag yung katapusan, kung ay katapusan. Hangtod sa hangtod. Amen. Forever mga pag-antos nga ito masinati dito kung maimpyerno ta. Amen. Wala kinahanglan ang mga tao karon, kinahanglan manuol na sila pagbalik na sa Ginoo. Muna kita, ikaw, ako, itaklak na nato ang pukot gato sa bang mga tao. Aron nga madakpan sila sa pagamaayos sa itong Ginoo. Amen. O sila po mga lagad na sa Ginoo. O sa dihang nakita nila ang pagamaayos sa Ginoo, sila lang po na musulti nga ito sa bang tao. Magkatay-katay ba? Amen. Magkatay-katay. Amen. Jadi nagari na katay-katay karon ng mga uso din sa social media. Kung nag-TikTok ang uban, mag-TikTok po ka. Amen. Isa may nagpauso ng TikTok. Amen. Wala nga, sabay na lang po ng mga tao. Post-post ay sayaw. Dali na kayo. Sa pagpakaila. Pulong sa Ginoo, perting dugaya. Amen. Kung sa mga uso-uso din na karon, dili na kayo kasunod, kapalo ang mga tao. Pero ang pulong sa Ginoo, perting dugaya. Wala ginaingon din sa kasulatan nga dagang mga tao nga malimpungan sa kaaway. Ang kaaway po gabi po ang pagpamuhat niya kay haduol na ang iyahang paghukom. Amen? Maraming kamot sa pag-ayo nga daghang mga tao ang maimpyerno. Ya kung ang tao dili maggialamon, di ka bantay, sa kabalo, mga padulong na rin sa, naglakaw na rin sa diha sa kalaglagan nga maong impyerno. Manapasalamat na kay kita, anata karon. Amen? Nata sa kahayag, naglakaw diha sa kahayag, padulong! Dito sa langit nga iyahang kaandang ni kalam. Amen? Inaot nga ang pulong sa Ginoo. Nag-remind nga ni kanato o kinahanglan at o kini-embrace and so on. What is embrace? Dakso na ko. Amen? Gunitan usab nato kanunay. Ipati usab nato kanunay sa tuang mga agtang meaning o naunahon kanunay. Amen? Kung ibakos nato kini kanunay. Amen? Ibutang nato kanunay sa itong mga kasing-kasing. Aron gay dili ta mahikalimot ining tanan. Bisan sa to kabisi dinaa sa mga bulaton. Amen. Gusto sa Ginoo nga dili ta makalimot sa iyaha. Kung dili man ta full-time ministry atong balikon, unta makahatag tag panahon nga sa Ginoo. Amen. Bisan unsa nato kabisi og trabaho unsa pa na dinaaper kawang kining tanan, kung wala na ta nakahatag og panahon nga sa Ginoo. Amen. Pero kung giuna nato kanunay atong Ginoo, sa wala kay trabaho, mag-provide ang Diyos nga nakanimo. Amen. Kalipay, kalinaw.
yung kakahot ng pagkaon niya sa mula misa. Amen. Kinay pamaagi ang Ginoo. Kinahanglan nga dili ta magduha-duha diha sa pagila sa Ginoo. Siya nang tagiya sa kanang butang, mga dili ta magduha-duha. Pero kung maduha-duhaon ta mo na nga, wala matay kalinaw. Ha? Wala matay pagkaon ni ini, wala mangutang lang buga, grabe daghan kay utang, libog-libog na hinong ka. Samot. Amen. Ha? Pero kung itugyan nato sa Dios ang tanan, unahon lang yun nato siya, ha? Kalinaw, ato yung matagamdaman o kalipay, masinati yun nato mga kaigsunan. Mga panindog itang tanan. Saan na mag-aawit kita o sa kaawit? Kahit tilining kahit tilining. Labaw sa tanang butang. Okay? Mga piyong kita sa itong mga mata. Sabta kita magaduko. Pamalandong kita sa mga pulong na atong nadungog ni kabutang. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Pasalamatan natin itong Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Magkusaman ng mga katigayon na kung ikaw wala sa akong iliran. Magkusaman ang kaanyag ng kalibutan. Magkusaman ang kaanyag ng kalibutan. Kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Kay labaw sa tanang butang, kikinahanglan ka. Di ko ikabayo ang presensya mo. Kay labaw sa tanang butang, di ko yun ang among kinabuhi, Ginoo. Labaw ka sa tanang butang, Ginoo, nga among ikinahanglan. Ikaw yun ang among tinguhaon, Ginoo, sa tanang panahon. Mapasalamaton kay mga anak kanimo kitungod kay sa tanang panahon, O Dios, matang adlaw. Ikaw kanunay anasa mong kiliran, Ginoo, nakikuban kanunay nga ni kanamo. Gali, O Dios, sa tanan namong mga pagkinahanglan, ikaw na sa ining tanan, Ginoo. O sa Ginoo, dili kami angayhan nga mabalaka, O Dios. Kung sa may mga pagkinahanglan ni kanamo, Lord. Ngawala panamo na angkon, O Diyos. Kay ikaw lagi, O Diyos. Sa dihang kami mutuog, musalig lamang anak kanimo, ikaw aduna jib pagabuhato. Pamaagi ano nga masuplayan ang tanan ng mga pagkinahanglan. Dili kami dapat, Ginoo, mabalaka. Tungod, O Diyos, kung mabalaka na O Diyos, wala na kalinaw diha sa mga pangununa ng ulo. Huwag maduwa-duwa na kami sa pag-ilaw o pagsalig diha kanimo. Pero sa dihang ang tanan nga among pagkinahanglan, among giduol nga na kanimo, Lord. Mahimo gyud mi magmalinawon, Ginoo, malipay gyud mi Dios sa tanang panahon. Lord, ang imong pulong nga among nadungog dinhi mo rasa. Ikaw nagapresidaan nga ni kanamong gikinahanglan, ang imong misay amo nang isulti kadto sa mga tao. Kay gusto nimo Dios og buot nimo Ginoo nga sila. Makadungog diini og budahon sila nga kanimo og makabatulo sa ug kaluwasan, Ginoo. Kaya haduol lang ang imong pagbalik, Ginoo.
Gusto ni mo Dios kadaghang pang mga tawhan o tao Dios. Ang mga bato ng kaluwasan Ginoo. Kaya dili mo gusto Dios nga malaglag ang ilang makalag ya sa impyerno. Dili mo Dios gusto nga may tumpawak sila o Dios nga na sa kalaglagan. Walay katapusan nga mga pag-anos. Gusto ni mo Dios nga kami makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kalinaw, perpekto nga kalipay, matagam-tama na mo Dios sa dihang kami makikuba ng anak kanimo. Diya sa David ni mo giandam nga maong langit din. Salamat kay Lord nga ikaw nagapahindumdum nga ni kanamo. Mabangi usab kami o Dios. Aron nga masangyo na mo ang imong pulong, mataktak na mo ang imong mensahe. Ngadto sa pangmatao. Gimita kami o Dios. Andang kami magpagamit dito. Sa inanay nga mapagamit Lord, hantod nga kami mag-train Lord. Hantod nga kami ulambo amo ang pagpamuhat nga na sa mga buhaton nimo Ginoo. Mao kini ang pinaka-importante nga dapat nga among buhaton. Kay daghan na gyud kay mga pangitabo Lord nga wala nang mo masinati kani adto apan karon na sinati na Dios. Gali wala kami masayad kung sa mahitabo sa sunod nga mga bulan. Lord, ikaw radyo ng sayad ini. Usa kami ang among buhaton mga lagad mi nga malahutayon nga na kanimo Lord. Hantod si mo pagpalig Ginoo. Kay diha sa mo pagmangalagan o paglahutay nga sa pagsimba nga na kanimo dili gyud kini makawang Ginoo. Wala o Dios, ning una kami kanunay aron kami mobarog hangtod sa hangtod diha sa pagsimba o pagdaig, pag-alagad nga na kanimo Ginoong Hesukristo. Salamat Lord sa mga mensahe nga among nadungog karon Ginoo. Kini amo ang i-apply sa Ginoo aron ka malipay sa matag usa mo ka mga kinabuhi. Ingon imong pulong diha sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung gihugma ako ninyo, tumana ang akong mga sugo. The same sa mga pulong nga among nadungog karon mula sa Dios. Gikinahanglan kinahigugma man minimo amo ang tumanon ang imong mga mensahe. Sa pagtaktak sa mga imong mga pulong ngadto sa utan para malipay ka nga kanamo. Dalagon ka o Dios sa walay katapusan Ginoo. Matuboy ang mong pangalan hangtod-hangtod Lord. Inaday ka namo sa walay katapusan. Ining tanan mapag-ampo kinasalig na mo nga na kanimong tanan. We thank you so much Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Ato palakpakan ng buhay Diyos mga kaigsunan. Amen. Dalaygon jud no atong buhi nga Dios. Salamat sa mga pulong nga atong nadungog. O karon panahon na pod nga maghahatag ta sa atong mga panalangin sa tibok semana atong ibalik sa atong buhi nga Dios. O initial na verse na akong pagabasahon. Perminti na nila to siya madungog tungod kay pulong sa Ginoo. Perminti na to bitbit kani. Hinagiban na to sa tibok sa atong kinabuhi. O akong pagabasahon diri sa 2 Corinto 9:6, timani nga ang magpugas og yutay mag-anig yutay apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto og dili magsubo o magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios naigugma sa malipayong naghatag. O atong pagkakantahon muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay. Diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay. Diha sa Ginoo. Ay kunta ang Diyos. Utalikan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Magampot na. Amahan na lang ito, Lord. Salamat, O God.
Ining salapi, Lord, na sa mga tubangan na kiniugan, makahatag kini kalambuan, Lord, sa mga ministry, kung asa man, Lord, mo adto ang mo pastor, Ginoo, magamit kiniugan para, Lord, sa imong kahimayaan, Ginoo. Salamat, Ginoo God, sa mga pulong nga among nabati, Ginoo God. Ang imong pulong, Ginoo God, mo ay among taming, Ginoo God, sa among pagkakristohanan, Ginoo God. Na kinahanglan, jud, Lord, among isabwag ang imong mga pulong, Ginoo God. Kay daghang mga tao, Ginoo God, kinahanglan sa imong mga pulong. Gusa tabangi kami, O God, nga magtuon sa imong mga pulong, Ginoo God. Tabangi kami, liguna kami, O God, sa pagtuon, sa pagbasa, pagpinampuon kami, mag-attend kami, Lord, og mga prayer meeting, O God, sa adlaw Miyerkules, Ginoo God. Lord, kaming tanan, Ginoo God, imong mga kanakan, tabangi kami, O God. Hallelujah. Bisan man, Lord God, sa among pagabuhaton, sa matag adlaw, ikaw, Ginoo God, magapadayon, magapanalangin ka namo, Ginoo God. Sa among panarbaho, proteksyonin kami, O God. Ikaw, Ginoo God, magapadayon, bisan man, Lord God, sa magapaninda, ikaw, Ginoo God, magapanalangin usab, Ginoo, ilikay sila, Lord, sa mga buhat sa kaaway, Ginoo God. Bisan man, Lord God, sa mag-uuma, Ginoo God, ikaw sa Ginoo God, magapanalangin, Ginoo God, sa mga kahayupan, sa mga tanom, O God, hallelujah, magaturok, Ginoo, na maayo ang mga tanom, Ginoo God, hallelujah. Sa mga masunpanday, Ginoo God, ikaw, Ginoo God, magaproteksyon silang pagpanarbaho sa Ginoo. Lord, kinintanan, Lord, among ginapasalamatan ang tanan, magaingog, amen, o amen. So sa atong mga announcement nato mga kaigsunan, so karong Miyerkules ato ang prayer meeting alas 7 magsugod. Mga prayer request nato dahil una to dinhi ato ang tabangan sa mapag-ampo kini mga igsuno. Kaniya pagka Martes pud ay Bible study sa mga youth no sa Porobotso, okay? Alas 7 gahapon magsugod. And pagkasabado na ay Bible story diri or Bible study sa mga kabataan. Okay, alas 3. Stress ng kana sa hapon no kay mga tunay mig Davao ana. Pagabuntag Sabado, okay. Hapon ta na diri Desiree magtudlo no. Unya sunod Sunday wala day ko diri okay? Morning. The first service o second service kay dito ko ila pastor Nonoy Zarate diya sa Manyo Corilla no. So mag-appoint na po ko at isa mag-share no sa first service at second service. Sa first service si Manang Gina, second service si Kevin dito sa Bliss no. So mag-worship play diri si Desiree. Kanya mag-worship play dito sa Bliss. Si Manang na, okay. So, anak, mga pagpahinumdum, no? Naka-appoint na ba ko sa Merkulis? Kasi mag-share? Wala pa, no? Hindi ka mag-share last gani? Ha? Ikaw? Ikaw man to, no? Ha? Ha? Okay, so, mag-share ka rong Merkulis kay si Ate Lori. Okay, wala pa mag-share ako po, no? Okay, no? Okay, sa Ate Glory, mag-share karong Miraculous, so mag-andaw, magtuon, uban ang pangayo sa Ginoo sa tabang o dihog, okay? Okay? Muna itong mga pagpahilumdom, magaparindog itang tanan. By the way, katong kanatulog, tatong 5, katong alkansya na ito, no? Humaning ini, pwede mo tagak, or more than 5 ba yung ihatag, 10, pwede kayo, no? Para na siya hangtod sa December, okay? Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panibahon. Atong pasalamatan pasidunggan ang pangbuhi nga Dios. Sa atong pagawiton, imo ang himayaw Dios. Hallelujah. Himaya ugadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko imo ang himaya ugadungganan
gamanan o higugmaon ang mga amahan. Dagan salamat Lord sa among pagtapos sa among mga buloton karon. Ikaw nga nagsukuban ka namo Ginoong Dios. Dagan salamat Ginoo sa mga pulong nga among nabati Ginoo nga sa diin ugan makahatag katong pag hagit sa among kaugalingon Ginoo nga sa diin kami mangisda kami tao Ginoo. Lord, dagan salamat Lord sa imong mga pulong imong gipahayag karon nga kabuntagon Ginoo Lord nga sa diin ugan magauli kami nga dili inti ang among kinabuhi kun dili Lord day kadaugan puno kami sa kadaugan Ginoo diha kanimo Lord. Dagan salamat Ginoo. Bisan pa Lord sa among pagpamauli ikaw magauban ka namo tabuni kami sa imong hamili nga dugo nga sa diin ugan ang mga buhat sa kawad dili makapangilabot ka namo nga magaabot kami ugad sa among ang panimalay nga safety ang among kinabuhi ugad. Bisan pa Lord sa second service ako mga pag-ampong ikaw magauban gihapon kanila ikaw magatag kadasi Ginoo. Bisan pa Lord sa mga pulong nga imong ihatag dito napita ikaw mag-aabli sa kasing-kasing sa among mga kaigsuonan Ginoo hantod sa third service sa fourth service Ginoo. Ikaw sa kanunay mag-uban kanila ugad. Dagan salamat Ginoo. Imo kami pagagamiton alang sa imong kahimayaan ugad. Lord dagan salamat ang tanan akong ginabalik dungog himaya di alam ang imong pangalan. Amen. Amen.